Mateo Kapitulo 19. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tawo ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Parisiyo nga miduol ug misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, Wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini, ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kun dili usa lamang. Tungod niini, kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. ang mga Parisiyo nangutana kaniya. Kung mao ka na, nganong nagtugot man si Moises nga makabuwag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og pahibaw sa pakigbuwag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa, sultihan ko kamo, nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw, kung siya magminyog lain. ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Kung mao kini ang mahitabo tali sa bana og asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, Kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo, tungod kay nataw sila, ingon nga yunuko. Ang uban dili makaminyo, tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo, aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini, kun makasabot kamo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila, apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, Paduula kanako ang mga bata, ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit, ila sa mga tao nga sama kanila. ug iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangko nako ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo, kung buot ka musulod sa kinabuhi. siya nangutana. Unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. ang batan-on mitubag. Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya. Kung gusto kang mahingpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya, balik kanhi, ug sunod kanako. Sa pagkadungog ni ini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila ug mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios
ang tanang butang. Unya miingon si Pedro. Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila. Isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinunan, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon, maulahi, ug daghan sa naulahi karon, mahiuna. Mateo Kapitulo 20. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa, miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila. Sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Unya, sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa merkado. Ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo. Busa, sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan nag-usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagut-but sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Pamati ra, wala ako maglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina ka ba hinuon, kay ako manggihatagon man?" Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa, kadtong naulahi, mahiuna, ug kadtong nahiuna, maulahi. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila. "Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem. Ug didto ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon, ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya ug latuson, ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhawon siya." Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad ka nako, nga kining duha ko ka anak,
palingkoron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila. Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag. Oo, makahimo! Si Jesus miingon kanila. Kamo makainom gyud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang niadtong giandaman diini sa akong amahan. Sa pagkadungog diini sa napulo katinunan, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan ining kalibutana nagpahawd-hawd ug ang mga kadagkuan hangul ug gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tao ang misunod kang Jesus. May duha ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Nakadungog sila nga si Jesus hapit ng mulabay, busa misinggit sila. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami! Gipahilom sila sa mga tao, apan misamot hinuon sila pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami! Mihunong si Jesus ug nangutana kanila. Unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo? Sila mitubag. Sir, gusto na kami nga makakita. Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata ug diha-diha nakakita sila ug misunod kaniya. Mateo Kapitulo 21. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa bitpahi sa bukid sa mga Olibo. Gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. Giingnan niya sila. Pangadto kamo sa baryo nga naa sa unahan, ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang natiniini. Tangtangi sila sa ilang higot, ug dad-angan hikanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya, nga nagkinahanglan niini ang Ginoo, aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang siyudad sa Siyon. Karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya og magkabayo sa asno og sa nati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nate. Gihapinan nila sa ilang mga biste ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibuklad sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga nag-una kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit. Husala! Nalaygo ang kaliwat ni David! Hulaan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo! Nalaygo ng Diyos! Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao. Kinsa man kini siya? Sila mitubag. Si Jesus! Siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea! Unya si Jesus misulod sa templo o gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto o gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigkambyo o kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay, paganganlag balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Ang mga buta ug ang mga bakol miduol kaniya didto sa templo ug giayo niya sila.
Nangasuko ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat. Nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggit. Dalay ko ng kaliwat ni David! Busa miingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag. Oo, nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasa ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon? Ang mga bata ug ang mga masuso, gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagday kanimo. Unya mibiya si Jesus kanila ug migula sa syudad paingon sa Betania ug didto siya mipahulay sa pagkagabii. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad ni anang pagkabuntag, gigutom siya. Sa daplin sa dalan, nakakita siya usa ka kahoyng igera. Miduol siya niini apan wala siya nakitang bunga kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy. Dili ka na gayod mamunga. Ug diha-diha nalaya ang igera. Nakakita niini ang mga tinun-an ug nahibulong sila. Nangutana sila. Nganong nalaya mandayon ang igira? Si Jesus mitubag. Mao kini ang tinuod. Kun mutuo lang kamo og dili magduha-duha, makahimo kamo sa akong gibuhat nining kahoyng igera. Ug dili lamang kay kinira, makahimo usab kamo sa pagsugo nining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat, ug mahimo kini. Kun mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Si Jesus mibalik sa templo. Samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya ug nangutana. Unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura? Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang. Ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa kong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Miingon sila. Unsa may atong itubag? Kun moingon kita gikan sa Dios, moingon siya kanato nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kun moingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan. Kay sila bang tanan, hugot nga nagtuo nga si Juan, usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus. Wala kami masayod. Ug miingon siya kanila. Dili ko usab kamo tug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, trabaho karong adlaw didto sa parasan. Mitubag siya. Dili ko mo trabaho. Apan usab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghud ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sabot ipabuhat sa amahan? Sila mitubag. Ang magulang. Unya si Jesus miingon. Sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae hinuon mao'y mituo kaniya. Apan kamo, bisag nakakita na mo niini, wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya. Si Jesus miingon. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyag lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siyag pasilunganan sa gwardya. Unya,
Gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamo po na sa ubas. Gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak." Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, "Tana, patyon nato siya ug maato na ang parasan." Busa, gidakop nila siya unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus, "Sila mitubag?" Sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga tawong dautan, og pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato, nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayud kini." Ug midugang pagsulti si Jesus, "Busa, sultihan ko kamo, nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios, kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga." Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo sa mga sambingay ni Jesus, ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tawo nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mateo Kapitulo 22. Migamit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tawo. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuo na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya, "Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati, ug nahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal." Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. Busa, gipadala niya ang iyang mga sundalo ug gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, "Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan, ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan." Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan, ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan, maayo ug dautan, ug napuno sa mga tawo ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang gidapit,
apan jutay ra ang gipili. Ang mga Parisiyo nagtigom og nagsabot sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Jesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug uban sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Miingon sila, Magtutudlo, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa gihunahuna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Musasultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo. Busa miingon siya, Mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gyud kong sulayan. Ipakita kanako ang kwarta nga ibayad sa buhis. Busa gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila. Kang kinsa mang naong ug ngalan ang ania dinhi? Sa emperador. Mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Sa pagkadungog nila niini, nahibulong sila pag-ayo, ug unya mibiya sila kaniya ug nang lakaw. Sa maugi hapong adlaw, may mga Sadusiyo nga miduol kang Jesus. Kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, Magtutudlo, nag-ingon si Moises kun mamatay ang usa ka tawo nga walay anak. Ang iyang igsuon kinahanglang mga sawa sa biyuda sa namatay, aron makabaton silag mga anak nga ilhong iya sa namatay. Karon, may 7 ka magsuong lalaki. Naminyo ang kamagulangan og namatay nga walay anak. Busa ang iyang biyuda gipangasawa sa ikaduhang igsuon. Unya ang ikaduhang igsuon namatay usab nga walay anak. Ug mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo hangtod sa ikapito. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan naminyo man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, Pagkasayop ninyo, ug kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kun banhaw na ang mga patay, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magbinyuay ang mga lalaki ug mga babay. Karon, may tungod sa mga patay nga banhawon, wala ba day kamo makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo? Siya miingon, Ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nagpasabot kini, nga siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Sa pagkadungog niini sa mga tao, nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanun sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa nagkatigom na ang mga Parisiyo, nangutana si Jesus kanila, Unsa man inyong hunahuna, mahitungod sa Mesiyas, kang kinsa man siyang kaliwat? Sila mitubag, Kang David. Kun mao kana, matod ni Jesus, ngano man nga ang Espiritu sa Dios, midasig man kang David sa pagtawag kaniya Ginoo. Kay miingon man si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa, kun si David bitawag kaniya Ginoo,
Unsaon man sa Mesiyas pagkahimong kaliwat ni David. Walay usa nga nakatubag kang Jesus ug sukad ni adtong adlawa wala nay nangahas pagpangutana kaniya. Mateo Kapitulo 23. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa, kinahanglan tumanon ug sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tao, apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tan-awa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug tawgong magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagpatawag og magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsang amahan, kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon, kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod ug dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, mupanaw kamo sa kadagatan ug mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giyang nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta ug mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga mao'y nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga naa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang altar nga mao'y nakabalaan sa gasa? Busa, kun may manumpa atubangan sa altar, nanumpa siya niini ug sa tanang gasa nga naa sa altar. Kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hirbabuena, sa anis ug sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod sama sa hustisya, kaluoy ug pagkamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giyang nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod,
napuno sa inyong mga kinuha, pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga parisiyong nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa baso ug plato, ug malimpyo usab ang gawas niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga parisiyo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga parisiyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, ug gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong ug kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa, giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin ug mga anak sa mga bitin. Unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa impierno? Busa, sultihan ko kamo. Padadaan ko kamog mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patyon ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunalan ninyo sulod sa inyong mga sinaguga, ug gukdo ninyo sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod niini, ang silot sa pagpatay sa tanang mga tao nga walay sala, anha idakdak ninyo. Sukad sa pagpatay kang Abel nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga anak ni Barakias, nga inyong gipatay tunga-tunga sa altar ug sa templo. Sultihan ko kamo nga ang silot ni ining tanang pagpatay may aguman sa mga tao ni ining panahuna. O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak, sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ka. Karon, biyaan sa hingpit ang imong balay, ug magmingaw kini. Sultihan ko ikaw, nga sukad karon, dili ka na makakita kanako pag-usab, hangtod nga moingon ka. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Mateo Kapitulo 24. Sa pagbiya na ni Jesus sa templo, giduol siya sa iyang mga tinun-an ug giingnan. Ginoo, tan-awa ra gud ang kinatibuk-an sa templo? Unya miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo ni ining tanan. Sultihan ko kamo, walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa naymutangan niini. Tumpagon gayud ang tanan. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikrito pagduol kaniya ug nangutana. Sultihi kami, kanusa matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan? Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan, daghang tao ang muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo, ug mga balita may tungod sa mga gubat sa layo. Apan ayaw kamo kabalaka, gining mga butanga kinahanglan mahitabo. Apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya, dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya patyon.
Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Ug daghan unya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdumtanay sila. Unya, daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa daotan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. O kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios. Iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Unya, makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Alang sa magbabasa, sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tawo nga anaa sa Judea kinahanglang managan ngadto sa mga bungtod. Ang tawo nga anaa sa atop sa iyang balay kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tawo nga anaa sa uma kinahanglang dili mo pauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang niadtong mga adlaw alang sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Busa, pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kayang kasakitan niadtong panahona labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Wala na gyoy mahitabo pa nga sama niini. Apan gipamug-an sa Dios kadtong mga adlaw. Kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamug-an niya kadtong panahona. Unya, kun may moingon kaninyo, tan-awa, di adiri ang Mesiyas. Utua siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Magbuhat silag mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Timani nga gipasidan-an ko na kamo niini. Ug kun may moingon kaninyo, tan-awa, atua siya sa dapit nga awaaw. Ayaw kamo pag-adto didto. Kun moingon sila, tan-awa, nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuo niini. Kaya ang anak sa tao, muabot sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit, gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay, adto usab magpundok ang mga agila. Unya, tapos gayud sa kasakitan niadtong mga adlaw, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mo danag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya, mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Unya, mutingog ang dakong trumpeta ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyong pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panglunhaw ug inig panghumok na sa mga sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot. Masayra ninyo nga duol na ang ting-init. Busa, inig kakita usab ninyo niining tanan. Hisayra ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Hinumdumi kini. Kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Apan walay tao nga nasayod, kanus amo abot kadtong adlaw ug taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao, mahisama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay,
hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa naitabo, hangtod nga ang lunop miabot, ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babae magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta, unsang taknaa sa gabii mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung daotan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa niana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibaloi. Unya tagud-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mateo Kapitulo 25. Niadtoon niyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto, sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon? Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag mingon sa mga maalamon, hatagi kamig diyutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod, ngadto sa kumbira sa kasal, o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, ug misangpit sila. Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang usa 2 ka puntil nga salapi. Ug ang usa pagayod 1 ka puntil nga salapi. Unya, milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw dayon. Gipatigayon niya kini ug nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi.
Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta, ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon, ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo akog 5 ka puntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Ni ara ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi." Ania ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ania ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na?" Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuhaa kani ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Kay ang ana ay iya, hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iya ha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto, maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa 2 ka pundok, sama sa 1 ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, "Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dili ako ninyo kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw." Unya mutubag kaniya ang mga matarong, "Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, ug gipakaon kanamo, ug giuhaw, ug gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila, uhubo, ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton, ug giatiman kanamo, ug gibilanggo, ug giduaw kanamo." Unya ang hari mutubag kanila, "Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako.
Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako. Kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako, ug nabilanggo, apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo, nagigutom ug giuhaw, o usa ka dili kaila, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon, nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mateo Kapitulo 26. Sa nakatapos na si Jesus pagtudlo ni ining tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an. Nasayod kamo, nga duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Nianang higayuna, ang anak sa tao, itugya na, aron ilansang sa krus. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pari, ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo didto sa palasyo ni Caifás, ang pangulong pari. Naglaraw sila sa pagdakop kang Jesus sa tago, ug sa pagpatay kaniya. Miingon sila, kinahanglan dili nato kini itunong sa kasaulugan, kay tingali unyag maghimog kagubot ang mga tao. Samtang didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, may usa ka babae nga miduol kang Jesus. Dala niya ang usa ka tibut nga alabastro nga puno sa mahalon kaayo nga pahumot, ug gibubo niya kini sa ulo ni Jesus samtang nagkaon siya. Nakakita ni ini ang mga tinun-an, ug nangasuko sila nga nag-ingon, kining pahumuta, mahimo untang ibaligyag mahal, ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Nasayod si Jesus sa ilang gisulti, ug miingon siya kanila, nganong samukon maninyo kining babay? Maayo ang iyang gihimo alang kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili. Ang gihimo niyang pagbubo nining pahumot sa akong lawas, mao'y pag-andam alang sa paglubong kanako. Hinumdumi kini. Bisag asa iwali kining maayong balita sa tibuok kalibutan, ang nahimo ni ining babay, isugilon gayud alang sa iyang handumanan. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong igante kanako, kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, sultihan ko kamo, usa ka ninyo, magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an, ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa paan uban kanako ni ining panaksan,
maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao, mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya matao. Si Judas, ang traidor, miingon, Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, Gisulti nimo. samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, Dawatan ninyo kini og kana. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila nga nag-ingon, Inom kamong tanan niini. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya, nag-awit silag usa ka alawiton sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, Niining gabi una, kamong tanan managan ug mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus, Dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pagani mo tugtugaok ang manok karong gabi. Katulog ka mo ingon, nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. ug ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an, ug miingon siya kanila, Panglingkod ka mo dinhi, samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa. Unya miingon siya kanila, Ilabihan ang akong kasubo, nga halos ikamatay ko. Pabilin ka mo dinhi, ug pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo, kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro, Nganong wala man kamo makatukaw, uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo, ug pagampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Human niini, mibalik siya pag-usab ug naabtan niya ang mga tinun-an, nga nangatulog gihapon kay katulgon man kaayo sila. Mibiya na usab si Jesus kanila ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Nangatulog baghapon kamo og namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manglakaw na kita. Tanawa, ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an, uban ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo.
Ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpas siya. Unya miduol dayon si Judas kang Jesus ug miingon, Magtutudlo, ang kalinaw mag-uban kanimo. Ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, Iuli sa sakuban ang imong espada. Kayang maggamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan? Ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa 12 ka panon sa mga anghel. Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, nga kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tao, Tulisan ba ako nga nagdala pa man gyud mog mga espada ug puspos sa pagdagop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako dito sa templo, apan wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Misunod si Pedro hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputan niining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop, bisag daghan na ang miadto ug nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon, Kining tawhana nagingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus, Wala ka ba'y ikatubag ni ining sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sulti kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa Dios? Si Jesus mitubag kaniya, Gisulti nimo. Apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makita ninyo ang anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, Dakong pasipala! Wala na kita magkinahanglan pagdugang mga saksi. Dinhi karon na dungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? Ug sila mitubag, Sad-an siya ug kinahanglang patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong ug gibunala nila siya. Kadtong misagpa kaniya miingon, Tag-ana, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa nimo. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babae sa pangulong pari, miduol kaniya ug miingon, Ikaw, kauban ka usab ni Jesus nga taga Galilea. Apan sa atubangan nilang tanan, gilimod ni Pedro nga nag-ingon, Wala akong masayod sa imong gipanulti. Ug migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugoong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto, Kining tawhana kauban ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro. Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. Wala madugay, ang mga tao nga nagbarug didto miduol kang Pedro ug miingon, Sigurado gyud nga usa ka usab sa mga kauban ni Jesus.
mailhan kaayo sa imong sinultihan. Unya nanumpa si Pedro. Silutan pa unta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ko makaila ni anang tawhana. Unya mituktugaok dayon ng usa ka manok ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Katulo mo na ako ilimod. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. Mateo Kapitulo 27. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya ug giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, Nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tao. Walay sala. Sila mitubag kaniya. Unsa may labot namo niya na? Imo na kanang tulubagon. Unya gipang labay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila. Salapi kini nga bayad sa kinabuhi. Ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. Gikuha nila ang katluan kasalapi, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat og kulon sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador ug gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Gisulti nimo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba magkadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa na tingala pag-ayo ang gobernador. Matag kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahuna, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba? O si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag minsahi ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana, nga wali sala. Kinasamo ka ko pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya. Gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo ang mga tao, sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila. Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Unya, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Unsa may iyang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus!
Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyag tubig ug nang hunaw at tubangan sa mga tao ug miingon, Wala ako'y labot sa dugo nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami o ang among mga anak mao'y natuloy sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas apan gipalatos niya si Jesus ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo silag kuruna gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nang luhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhay ang hari sa mga Hudyo! Unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang lipat ug gibunal sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom ni ini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Tapos nang lingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong bato kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa laing duha ka krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay, nagpanglingo ug gibiay-biay nila si Jesus. Ikaw ba kadtong moguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon ug kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban. Apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglang manaog siya sa krus karon dayon. Aron mutuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Tanahon kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Ug bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, mitabon sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 sa hapon, mituaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong ibiyaan mo ako. ug ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha, usa kanila ang midagan aron pagkuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw na! Tan-aw na to kung mo ani Basilias aron pagluwas kaniya.
Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli ug daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nangahadlok sila pag-ayo ug miingon, "Siya gayud ang anak sa Dios." Sa dili layo kaayo, didtoy daghang babae nga nagtan-aw. Nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose, ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkangit-ngit na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Adunahan siya og usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nakikita kang Pilato. Miingon sila, "Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pagkatong bakakon. Miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulog adlaw. Busa papatay pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulog adlaw, aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas, ug manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimuon niyang mas dautan kaysa unang bakak." Busa miingon si Pilato kanila, "Pagdala kamo gwardya, o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong." Busa ng lakaw sila, ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gipaligunan ang sira sa lubong o gipagwardyahan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo." Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako." Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo.
Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi, ang iyang mga tinunan miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas, samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta, ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinunan, miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan.